Tulo ka adlaw sa dili pa magsugod ang klase, usa ka classroom sa Pusok National High School sa Lapu-Lapu City ang nasunog. Ang nabiya ang nag-andar nga electric fan mao'y gidudahang hinungdan sa sunog. Samtang ang danyo sa maong sunog muabot sa 160,000 pesos. Ani ang report. Paspas nga gilamoy sa kayo ang usa ka classroom sa grade 7 nga nahimutang sa ikaduhang andana sa school building sa Pusok National High School pasado alas 2 kagahapon sa hapon. Kay daghang mga modules ang gipamutang sa maong classroom dali kining gidakop sa kayo. Hingpit nga napaong ang kayo human sa 33 minutos. Matod ni FO1 Yuwayo Baguio, Information Officer sa Lapu-Lapu City Fire District, nga ang nabiya ang nag-andar nga electric fan ang posibleng hinungdan sa sunog. Kay ang nitabo ang mga maisan adunay meeting kunya murag nalimtan siguro kay nagdali nya nakaligtaan niya ang electric fan mo toy usa sa mga kuan ginatan-aw karon sa investigator nato ma'am. Matod sa school principal Marcelina Nacorda, daan ang nagkuwang ang tunghaan og classrooms kay wa pa gani inapaayo ang 5 ka mga classrooms sa 4-story school building nga naguba sa bagyong Odette. Karon nasunog na usab ang usa ka classroom. Hinuon na pangitaanan nila kini og paagi kay nagpatuman man sila og double shift sa klase. Dili ra kay naaraman mi mga extra rooms kay nag-double shift man mi ron. Naay mga rooms nga wala siya ka-partner. So ako ra silang masulod ang duha diha ka section. Masulod ra nako sila po diha sa duha ka room sa diha sa babaw nga wala siya ka-partner ba. Base sa evaluation sa DepEd DRRM, wala raman hinuon maapektuhi ang structural integrity sa apektadong school building. Busa magamit pa ang classroom sa ground floor. Apan di pa kini magamit sa Lunes kay mag-rewiring pa. Kahinumduman, nasunog usab niadtong Oktubre 2, 2019 ang library ug principal's office sa maong tunghaan nga tapad ra usab sa nasunog nga classroom ning bag-ulang. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.